Sayo kaganinang buntag, pagdayon nga nagkainit ang enkwentro tali sa Moro National Liberation Front o militar. Upat ang patay, 14 ang gikataong naangol, ug 170 ang hostage sa MNLF sa nagpadayong kagubot sa Zamboanga City. Way undang ang pagsinuklay og bala sa mga sundao og MNLF. Naglisod usab og sulong ang mga sundao tungod sa mga snipers sa MNLF nga gikatagsod sa mga building ug mga panimalay. Gigamit usab sa mga rebelde nga panagang ang mga sibilyan nga ilang gi-hostage. Karong hapon, gisulong sa 8 ka mga tangke de gira ang pundok sa mga MNLF nga mitago sa usa ka barangay. Apan ang mga rebelde misunog sa mga balay sa mga sibilyan aron kapugan ang pagsulong sa mga sundao. Si Mayor Isabel Climaco sa Zamboanga City mihangyo na sa mga tag-iya og tindahan, gasolinahan og pharmacy nga mangabli aron adunay kapalitan ang mga tao nga halayo sa engkwentro. Dugang mga sundao gikan sa Hulo gipaabot nga maabot aron matabang sa away batok sa mga rebelde. Live karon gikan sa Zamboanga City ang atong kapatid nga si Erel Kabatbat alang sa dugang update sa mga pangitabo sa Zamboanga City. Kapatid Erel, anong latest update kayo dyan sa Zamboanga City? Kapatid Frank, sa kabila ng patuloy na bakbakan sa Santa Barbara sa pagitan ng militar at ng Moro National Liberation Front, tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga na kontrolado pa rin nila ang sitwasyon. Sinabi ito ni Mayor Isabel Climaco sa pagsisimula ng Crisis Management Council meeting sa City Hall kasama ang matataas na leader ng pamahalaan, AFP at PNP kanina. Sa katunayan, makiusap na raw sina Mayor Climaco sa ilang grocery, pharmacy, gasolinahan at iba pang mga tindahan na magbukas ngayong hapon. Naniniwala raw siya at suportado niya ang mga hakbang na pinapatupad nila SILG Mar Rojas at Defense Secretary Walter Gasmin para mapayapang matapos ang kabuluhan sa ilang coastal barangay ng syudad. Tiniyak naman ni Rojas na hindi makakalabas pa sa Santa Barbara, Santa Catalina, Talon-Talon at Mamampang ang mga MNLF. Sinabi rin ni Rojas na hindi pwedeng hindi managot ang mga ito na dumating sa Zamboanga na may dalang mortar, RPG at mahabang armas at ginulo ang tahimik na lungsod ng Zamboanga. Kinumpirma naman ni Gasmin na may mga natanggap sa mga report na nag-iipon-ipon ang mga MNLF fighters sa Sulu para suportahan ang kanilang mga kasama sa Zamboanga. Pero nakagawa na rin sila ng mga hakbang para ma-intercept at mapigilan sila makatawid sa Zamboanga. Paniniyak din ni Gasmin, gagawin nila lahat ng bagay para matapos na ang gulo sa Zamboanga. Pinag-iisipan naman, ito Frank, bago lang ito, dineklara ni Mayor Climaco na hindi nila ibababa ang curfew sa lungsod ng Zamboanga at muli ito ipapatupad mamaya alas 8 hanggang bukas na alas 5 ng umaga. Frank? Maraming salamat, Erel Kabatbat. Si Erel Kabatbat, kapatid natin live mula sa Zamboanga City. Kuman ang kapin 2 ka semana, natapos na ang investigasyon o evaluation sa mga sakop sa Special Board of Marine Inquiry kon SBMI. Subay kini sa nahitabong padagbangga sa barkong MV St. Thomas Aquinas nga gipanag-iya sa To Go Shipping ug sa MV Solpicio Express 7 nga iya sa Philippines Pan Asia Carrier Corporation nitong Agosto 16 nga mikalas og gatusan ka mga kinabuhi. Apan ang pangu sa SBMI di una mohatag sa resulta kundili si DOTC Secretary Joseph Abaya mo ibupublikar niini. Andrea Patenia, Sugin Limi. Tuwa karon sa kauluhan ng chairman sa Special Board of Marine Inquiry kun SBMI nga si Commodore Gilbert Rueras apan pinaagi sa phone interview yang gibutyag nga natunol na niya kang Philippine Coast Guard Rear Admiral Rodolfo Isorena ang ilang report. Si Isorena nasab ang mo-turn over ni ini ngadto kang Department of Transportation and Communication Secretary Joseph Abaya. Mato ni Rueras, ang DOTC na ang mupublikar sa maong report. Pabilin usa sila nga takum kun unsa ilang nahimong findings hangtod nga di sila hatagan og go signal ni Abaya. Gipahibaw hinuon ni Rueras nga base sa ilang investigasyon, dunagyoy maritime rules nga nalapas atul sa trahedya. Wa sab niya gibutyag kung ang Sulpicio ba o ang Aquinas maoy nakabuhat sa maong violations. Particularly pag ganito mga commission, there are regulations that we're not adhered to. Like what po? In accordance. For one, yung natin, yung regulations natin of within restricted channel. Meron pang set of regulations. It's similar to, actually it's the rules of the road.
Kung mapublikar na ang ilang report, magamit na kini sa bisan kinsang partido nga buot mo pasaka og kaso subay sa maong trahedya, sama sa Coast Guard Cebu, mga kabanay sa biktima ug bisan ang Tugo ug ang PSACC. Lakip sab sa ilang findings, mao ang ilang mga rekomendasyon sa pagpalambo sa maritime system sa Sugbo, sama sa pagbutang og vessel traffic monitoring system kun VTMS ug mga buya sa dagat. These are markers that would indicate na ito yung gitna, ito yung right lane, ito yung left lane. Kasi buoys are very expensive and it's not within the Coast Guard budget. So I was hoping that since Cebu Port Authorities is a revenue earning entity, they charge port dues, anchorage fees. I thought that they have some funds allocated for that particular purpose. Dugang ni Rueras nga mibalik na sa Sugbo ang mga representante sa JICA kun Japan International Cooperation Agency nga maoy mutabang sa pagtukod sa VTMS. And they are here already, and by tomorrow and Thursday, mag-soil testing na sila sa proposed sites where the antennas and the radars will be established. Sa laing bahin gisugyot ni Vice Mayor Edgardo Labella nga ipahigayo na ang mass burial alang sa mga patayng lawas nga hangtod karon, wa pa na-identify sa ilang mga kabanay. First, it's not healthy to place corpses just within, not being buried. It's not healthy. Even in the United States, that's not allowed because, bacteria can be, brought by air. Sa di pa ipahigayon ang mass burial nga sugyot karon sa Cebu City Hall, kuhaan usa og DNA samples ang mga patayng lawas nga hangtod karon wa pagihapon mailhi alang sa pagpadayon sa ilang identification process. Plano karon sa mga opisyales nga sundon ang gibuhat sa mga unidentified bodies sa nalunod nga barko nga Princess of the Stars niadtong 2008 kung diin gitingob ang pagpahiluna sa ilang mga patayng lawas dinhi sa luyo nga bahin sa Carata Cemetery. Ug gani inyong makita nga sa matag lapida igo na lang gipang suwat ang ilahang mga case numbers. Matud pa matag anibersaryo sa maong trahedya, dinhi mo bisita ang mga kabanay sa mga pasahero nga hangtod karon wa paghihapon ikita aron paghalad sa ilang mga pag-ampo. Andrea Patenya, News 5. Gisugda na ang paglungag sa unom ka mga tangke sa lana sa nalunod nga St. Thomas Aquinas. Isunod ayon nila ang pagsuyop sa nabilin nga lana sugod og mga adlaw. Kung dunay moawas nga lana, minimal lang kini ug matunaw pinaagi sa chemical dispersant. Dennis Tanok, Sugin Limi. Sukad miabot sa Lawis Ledge sa Dakbayan sa Talisay ang barkong Trabahador 1 nga maoy musuyop sa nabiling lana sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas. Nagsugod dayon ang mga trabahante sa Malayan og Nippon Towage and Salvage Corporation sa ilang trabaho. Kagahapon ilang giangkla ang maong barko ug karong adlaw ilan ang gisugdan ang paglungag sa tanang tangke sa lana sa nalunod nga barko. This moment, I believe they are conducting a drilling operation. Then afterwards, they will put the suctions from this drilled location for the oil recovery. 11 ka tangke sa fuel ang anaa sa nalunod nga barko ug 11 usab ka lungag ang ilang himuon. Posibleng ugmang adlaw masugda na ang pagsuyop sa lana. Giangko ni noon sa gikontrata sa Tugo Shipping nga gamay na lang ang muawas nga oil, inigsugod na nilag pasuyop niini. Very minimal because we have a standby oil spill response there, the Islander. To any such incident could happen, we will respond it immediately. Sud sa 12 ka adlaw, gilauman nga mahumana ang siphoning process sa MV St. Thomas Aquinas. Dennis Tanok, News 5. Giauhag ang mga nanginabuhi sa dagat nga naapektuhan sa oil spill sa pagrehistro sa buhatan sa ilang munisipyo aron makadawat og hinabang gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang BFARM nipaeksamina sa mga isda og kinason aron masayran ang nahimong epekto niini. Matud nila luwas na nga kanunon ang mga isda. Madin Sabang, Sugin Limi.
Subling gipahibaw sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 7 sa mga Sugbuanon nga dili kuyaw ang mukaon og isda bisan sa nahitabong oil spill. Nagpaabot pahinuon ang BFAR sa mamahimong resulta sa mga nagkalain-laing sample sa isda ug kinhason nga ilang gikuha sa kadagatan nga naapektuhan sa oil spill. Ilan ning gipatun-an sa mga tunghaan. To analyze the total petroleum hydrocarbon and polyaromatic carbon. There are two analyses, and then it will be released 2 weeks after, so we're expecting to have it on September 14. And last September 5, we also have sent 1 kilo each for univalves, bivalves, the sea cucumber or yung balat, and the bakasi. Hopefully, we'll be receiving the result on September 21st. Samtang gihangyo sab sa BFAR ang mga mananagat nga morehistro sa lokal nga kagamhanan aron makakuhag benepisyo. Ang buhatan sa Municipal Environment and Natural Resources Office sa lungsod sa Cordova mao ang nanglista. Sukad sa nahitabong oil spill sa lungsod sa Cordova, 32 lang ang nagparehistro gikan sa ilang target nga 300 ka mga nangangabuhi sa dagat. If you will be registering as a fisher folk with the local government unit, it's a privilege because BFAR is granting insurance for them. But Nihatag na og fuel assistance ang BFAR alang sa mga mangingisda aron makapanagat sila nga layo sa naapektuhan sa oil spill. Madin Sabang, News 5.